Kung natin Biblia, pakibukas sa John 16:24. John 16:24. Tigaingon ang pulong sa Ginoo. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo. Pinaagi sa akong ngalan. Pangayo kamo og makadawat kamo aron mahingpit ang inyong kalipay. Atong tunaan karon kini nga title na nagaingon ang mga tabang na ginahatag sa Dios. The help which God gives. Unsa kaha ang mga tabang na ginahatag sa Ginoo? Sa unsa kaha ang Ginoo makatabang sa tuha? Sa atong sitwasyon karon nakinanagitag mga tabang na supernatural. Mga tabang na pwede makasulbad sa ato ang mga problema na hindi masulbad sa ato ang pagpaningkamot, hindi masulbad sa ato ang mga bulsa kay kulang, hindi masulbad sa atong pamilya kay ang naikatakos lang ang Ginoo. God has provided special ways in which we can receive His help. Ang Diyos nag-andam og mga pinasahi nga mga pamaagi aron madawat nato iyang panapang. Are you ready? Unsa kaha ang mga pamaagi sa Ginoo para matabangan ta? In John 16:24, hangtod karon wala pa kamo nangayo, pinaagi sa akong ngalan. Pangayo kamo og makadawat kamo aron mahingpit ang inyong kalipay. So una nga pamaagi sa Ginoo sa iyang pagtabang sa tuwa versus through prayer. Sa pangutana, padayon patagamo. May mga time good na maabot na ito ang mga pagduwa-duwa. May mga time na maka-question ka sa iyong pagpangalagad. Maka-question ka sa sitwasyon na nanong nahitapunin. But, mauna ang time na more ta mag-isuriya sa Ginoo. Una nga pamaagi sa Ginoo, yung i-provide ang una nga special way is through prayer. So, see you na ito ang prayer time. Kapada yung pataga-pray, bisan sa may mga time na wala tayo gana. Kasi una-una ka, grabe mga pagsulay ni. Grabe mga problema ni. Na makaingon ka, makakwestiyonin mo ang Ginoo. Kung makakwestiyonin mo ay mga kaugalingan, nahantod makakantod pa ni makuman. Ingon sa John 16:24, pangayo pinaagi sa kungalan. Pangayo ka mo, makadawat ka mo. Sa pangutana, nangayo ba ta? So, ang gusto kayo pangaya sa Ginoo ka ng butang na siya lang makahimo. Prayer is the way in which we can tell Him how we feel. Ang pag-ampo, ang pamaagi na atong isulti sa Ginoo kung unsa atong gibati, what our need are, unsa atong mga panginahanglan, and share with Him the problem and opportunity we face. At ipahayag sa iya ha, ang atong mga problema na atong ginaatubang. The Bible tells us that God is always ready to listen in our prayer. So ang Biblia nagapahibalo sa tuwa na ang Diyos andam mamati sa atong mga pag-ampo and love to answer them. Huwag malipay, huwag mahigugma ang Diyos sa tubag po ng atong mga pag-ampo. But sometimes we ask for things which will take us away from His purpose, so He will not give all this. May mga time na inaampo nato ang usa ka butang na mayon nato dili ihatag sa Ginoo. Sa ay ma-discourage sa, may mga time ma-discourage sa. But sometimes wala na ako sa ginakuha ang makabugaton ang kinahimo sa Ginoo. Kaya tagaatan niya gusto para maatubang nato ang mga challenge at ang ginabugin. Matthew in chapter 7 verse 7 to 11, pangayo ug kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og ang kultahan aplihan alang kaninyo. Kay ang tanan na mangayo makadawat og ang mangita makakaplag, og ang alang kaniya nga manuktok aplihan ang kultahan. Kinsa bang tawhana diha kaninyo kun ang iyang anak mangayo kaniyag pan hatagan niya og bato, o kini mangayo og isda hatagan niya og bitin. Usa kun kamo bisan sa inyong pagkadautan, mahibalo man banganing mohatag og mga maayong mga butang sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga naa sa langit nga mohatag og maayong gasa ngadto sa nangayo kaniya. Kinarima ita sa Ginoo.
pangayo, pangita, o panukulo. So, ang tapang sa Ginoo, iyahang gihatag sa unang pamagi, pinagi sa pag-ampo. Kailangan mag-ampo to, Lord. Nakaremember mo sa ato ang sa ato ang mga prayer meeting na pag naatay problema o sa itong mga yun sa Ginoo, wisdom. So mga ayaw, pag naatay problema o sa klase ng problema sa ito bang mga ito, Lord, give me wisdom. Saan ako pagkatubang ang problema? Saan ako pagsulban ang mga problema? So ang muna nga pamagi na madawat ang tapang sa Ginoo, pinagi sa doon, di ba? Pag-ampo tira mo isulti. Hilap. Tama sa Ginawa, Lord. Kanyan ba ka na pag-ampo yun na heartily isulti mo ang naakuha na, di ba ganila? Isulti na ito ang na-fail, na-discourage ka, Lord. Na-discourage na ko, Lord. Naluya na ko, Lord. Na, gusto na makaibalo ang sulit sa itong mga kasing-kasing. Ikaduwa nga pamagi sa Ginawa sa iyang paghatag ng tabang. 2 Timothy chapter 3, 16 and 17. Ang tibuok kasulatan gisulat mo ban sa landag sa Diyos. Huwag mapuslanon alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamatlong, alang sa pag alang sa pag panulit, alang sa pagmatuto diha sa pagkamataro. Aron ang tawo sa Diyos mahimong hingpit, sangkap alang sa tanang maayong maton. Ikaduwa nga special way sa pag na madawat na to ang tapang sa Ginoo, first to the prayer and second through Bible. Dapat tayo mga verse na ginagunitan panahon na nag-aantos na sa grabe ng problema tayo pag-aantos ka ng versikulo pa ato ba ng pamalandungan na pinagin ni anak mo at muhibog milagro ang Ginoo. Our relationship with God is always two-way. So, atong relasyon sa Diyos, dua kabutang. Una, we talk to Him in prayer. Ikaduwa. And one of His ways is speaking to us through the Bible. Dua ka pamahagi, una, pag-ampo. Pag-ampo is mag-istorya ka sa Ginoo. Ang Ginoo mag-istorya po sa imo ang pinagi sa Bible. The Bible authors were guided by God as they wrote down their experience of Him and truths He revealed. So ang Biblia, ang mga author sa Bible, gigayahan sa Diyos, aron isulat nila kung ilang mga kasinatian kaniya kung ang kamatuuran na ginapadayag. So importante dyan kayo, bisikon sa ang ato ang kapukat sa itong problema. Mamati dyan sa pulong sa Ginoo. Kaya na i-reveal sa Ginoo yung tapang sa tuwa. All God wants us to know about Himself and how to live for Him are contained in its pages. Kung tanaw to atong Biblia, dira nagisulti kung kinsa siya, kung makilan nato na ang Diyos na manog ayo, mutubo imong pagtuo kaniya. Okay, ingon pa sa Psalm 107 verse 20, ipadala niya ang pulong ug iayo niya sila. And the Holy Spirit will make it come alive to us and apply it. Ang balang Espiritu, himuon niya na tanang ibasa nimo sa imong pages sa Bible, mahimong may kinabuhi sa imong ang kinabuhi. So, ikaduwa nga, tapang sa Ginoo atong madawat pinaagi sa Bible. Kanjud, pagbasa din sa pulong sa Ginoo. Then, pagbabasaan nimo, labi na mga pages na nag-isigod ng kaayuan, solusyon, imo ginuntuhuan. Huwag ang Holy Spirit, imo niya nang naikinabugi ng lihok sa atong mga sinamang. Ikatulo, na pamagi sa Ginoo sa paghatag sa iyang tapang. Episo 4, verses 11 to 14. Huwag ang iyang mga gasa, maunga ang uban, mahimong mga apostolis, ang uban, mga prophet, ang uban, mga ebanghelista, ang uban, pastor, mga magtutudlo. Aron sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat, sa pagpangalagad, alang sa pagbalik-on sa lawas ni Kristo. Hangtod makabot kitang tanan ngadto sa pagka hiniosa, sa pagtuo o pagkahibalo may tungod sa anak sa Diyos, ngadto sa kahamtong sa pagkatao sunod sa gidakon sa kahingpitan ni Kristo. Aron kita dili magpabilin nga bata nga mapadpad ngadto sa mga nganhi sa mga madalas sa mataghangin sa doktrina, pinaagi sa kaigmat o lipat-lipat sa mga tao nga batid sa pagmugnag kasaypanan. Ikatulo nga pamaagi sa Ginoo na madawat na ito yung tabang
by help from God's people. Mga kauban nato ng mga kristohanon, gamito na sa Ginoo. So, lisod kayo na ato ang i-isolate ang atong problema at ita lang. That's why we need to ask mga guidance, mga itagtabang, mga itag mga unsa ilahang ikasulti, unsa ilahang pwede nila na matapag sa tuwa. But God's people. So, naghata ang Ginoo, una kung tanan nato ang pulong sa Ginoo, apostolis, propeta, ebanghelista, pastor, huwag matutudlo. Ang purpose ani nila para sa pagtabang sa tuwa, sa pagpangalagad, pagpalikon, aron verse 14, dili kita mabalhin sama sa mga bata ginapadpad nga tungan ni madala sa mga hangin sa doktrina. Kanang makwani mo una-una pa. Mapayin sa Ginoo, yung kaang Ginoo, wala nagtapang sa kuha, ang Ginoo, hindi malugi sa kuha. So once na ay mga magtutudlo, muna sila ang mag-guide sa ito ah, na mag-ingon na tinuod ang Ginoo, tuhui ang Ginoo, then mag-advise po na sila sa mga pamaagi para matabangan ang atong mga problema. Unsa daw ikatulong nga way sa Ginoo, para tabangan ta? From God's people. We have already seen that God has made us members of His family. Our brothers and sisters in Christ are a special gift and insight which God uses to help us. Ang ato mga igsoon sa pagpangalagad, ang ilang mga gasa, ang ilang mga kaalam, ginagamit sa Diyos para tabangan na. Inanglagyan nato ang panishare ang ating mga kaubanan. Then, pinaagi sila ang moral support. So, walang man tungkol sa kapigaduhon. Pinaagi pa sila mga pag-ampo. So, madasig ta. Kung maligo ng ato ang pagtudya sa Ginoo. Some people will able to help us understand God's truth and the Bible better. So may mga tao na makatapang sa tuwa sa pag-explain sa giingon sa Bible o makasabot ta sa giningon sa Bible. So, muna sa magpamagi sa Ginoo, other will be able to advise us about our problems. So ang uban, makahatag ka natog mga advice may tungod sa ato mga problema. We can talk and pray with them and learn together from the Bible. So, makikisuriya ta sa ilaha, huwag makakatpon ta, pinaagi sa pungunsa ang naasa, ginasulat sa pulong sa Ginoo. Pasko na ko, the help with God gives. Mga tabang na ginahatag sa Ginoo,